Hi guys, padong may merkado sa Palatag pa ang laka ng fishball. Ay, yung ganito ba? Bawa na natin doon lang. Kaya ka na yung ball. Hindi ka nahiya mag-ganda. May nag-drum na sa ubos. May nag-drum sa ubos. Taon na guys! Taon kaubaw oh. Kaubaw guys. Wala mang ka. Babaw ba yan? Baka yan. Guys. Laki na mukha mo. Ayun, nagpinta ng balot.
Tignan lang kita. Okay, Pinoy drama. Oo. Balot. Ayan ako. Ayan. Ham. Hang? Kaon siya balot guys oh. Sana ka na. Hang?